For today's video mga kapobre, manguha mi og Money! ay grabe gapahag driver oy. Plastic siyang inday oy. Ano lang, ma-develop doon maligag money ron, mga lang. Asa ka? Mga play kung tindira sa money, day. Wait sa. Kapapong inday oy. Mga play kung tindira ako sa money. Mga sitcom, basig ginay mo dawat ako dito, dadala ko ba yung dita? Nga English man na interview. So what is sitcom? Mga ano mana siya yung mga Anyag mo ingon dahil, why should I hire you? Oh, ito yung tubag. Aw, manguli na lang mi, ma'am. Ako na i-contact. Ano yung may ulat? May jeep kay Dugay. Padaron kay Batikuan pa din. Ila sip? Nagdala ko ba yung dita, sip? Umagi di sip? Ha? Nagdala ko ba yung dita kay? Nagdala dita kay Batikuan masirahan ako ng kamanihan. Ana magbinabayi pagyot. Parang may pagka. Dari ata ti ay. Nurum sila oh. Are may mage? Are? Ay, sakto ba yung nguntit? Uy, sakto ba yung ngunday? Kaya pareha magbuta mga bayi tanan. Manguha mig money. Let's go! Ana. Day. Let's go. Let's go kadanlog. Nadalog kayo. Amay? Akatong nay amay nga. Katong gamay tawo. Ago. Apa ka day? Dudak ka day. Uy. Na. Dalog kayo. Dikit saya kamu pag-ani kay mo pagsanggi. Amo dini. Di may mapas mo kay oh. Daghan kasi lag mais. Da. Suroy ni sa kabukiran. Dala bukag day. Uli na rin. Oh, oh, oh. Unsa man? Ano dire na ikaw? Bilat ko sa karan kay bakal naman na. Nadindot og lawas kabayo. Sana era pa di mga anak. Mamat namang puron niya. Kaya namin daw ko itlog. Lepay ato manguan tog ma day. Mag. Mang tago ni. Mamulay Ha dapit. le prinsip. Ay. Ay kabalata chef. Ako rin bahala chef. Gita bang. Pagbantay ka pobre kinay ilaga manguy ko yung mani. Kanina ilaya mo ko anen? Pwede mo sa. Kaning nanaylaya. Kanina ilaya. Kalabang sa kanta nga dahon laya mo na igton. Ako dili pa di pwede mapangli kay dili pa man laya. Wow. Di wala may unod. Ay kanang baga re. Dali. Kani daw. Dali. Tara. Ala. Ay. Uy, uns. Haman.
Rasis. Yay! Namungingi. Murag mo. Yes. Ana. Oh, dali. Ma. Nadaot ka mo ba? Miya ni kaunon oy. Ay, pag tagulig balas yun. Nindot kay siya Wala may bala siya apok mo ni. Ariya, rabi na. Mamalay ta sa inyo ugma. Sige. Inyo ha? May pamalayan mo si MJ. Mamalay kay prinsip na day. Oh, mamalayan ako sa prinsip ugma. Kuyog ning... Yan. Day. Magkaanak pa ka mo day. Ay, problema. Ako permente. Ambot ang kang prinsip. Wala day. Wala sa kay dagwan ni mo patong ni prinsip day. Na, pumila ko ba? Kalod mo day. Nara day. Ibta day. Day. Nara oh. Ibta. Kini murag daghan-daghan ni. Ara. Kana pa mangguna oh. Namanglig man ni. Ako dugay pa niya mapangli, oy. Sa pag-usap mo Ha? day. Ako dugay pa niya mapangli, ship. Ha? Tamis ba na kay? Tamis kay. Ang gani. Tamis ba ka bag? Ako usap day itong na day ha. Ay! Mamalay na gug kaugma. Ay! Hindi na sa practice daw sa pag miminaw kiss the bride. Si ate mo dako-dako. Ay, tao ka na. Hindi kagabi. Sir, bata sir, tagi rin pag nanasa na si Inday mo sir. Na, klaro kayo. Oy, ate. Pangalo kita mo kamutiya, igna lang kuya. Ha? Kay dagko kay unod kay nikalo to. Nanadiriya ako kayo. Ano yung dala? Ya, kanang usay mo ka ba? Ay, laki man pud kay parihan pud may na itlog na yan. Nara, dagang saging. Asa rin mo oy? Kusog kay managan. Araw. Gadali mo. Kilo sa saging niya. Ay kaniyo. Ani tagkay. Okay. Madali lang to sa kay kay ka prinsip hindi ko to magpadagan. Lalami lagi. Mo ni si saging diri sa bukid nakakapobre o. Jeez. Aman tagiyadik, an matagiyani dai. Oy, wala siya ng kalburo. Piki kayo day. Kuya, ang Babae siguro ni day. ang tagiyani ba kay mga apply ko. Anong kuha naman? Kita sabi, kuha naman na naman natin ay. Hala. Uy, unta man ni para tilaw. Yung mga ang tagsaging ko, wala Wala mi tagiya. ang saging jud. Uy, mga dali tagsaging ko, wala tagiya. Banting ko. Wala mo mga unti ha. Wala kami mga unti. Kay klaro dai. Kami kayo. Basta gisto ha. Gisto bani. Day, kami to sa gugma. Ano tatong gikaon dai isa mo to kabuok. Dili oy, dili. Nalo, naraba ko gisto dati ko. Basta gipakita na ko sa camera, gisto to day. Kuya ni day. Kuya ni ba? Wala ba wala pag ko kabayad na. Mga apply ba kay sa trabaho? Wala pa bulsa day. Ano, naisaging dari oh. Lalong ka bulsa. 20. Tag 20 rang kilo ha, kapobre. Hala, tapaw. Hala. Bita isa kasi. Te, ano yung requirements ani mga flight te? Mga flight na tindiro sa saging. Nahanglan ora kag naog unggoy. Ala kinahanglan ko no. Qualified na ka day. Yoy, dawat na kami boy. Dawat na din day. Din ay ikog sa likod. Nasa Ala te, ang ikog lang ko te, nasubangan te. Nabalin paghimo te, nagdiri ko dili man noon. Ay, buwang. Tag 20 rang kilo. Diha sa inyo ha, tag 20 rang kilo. Tagpuyang kilo anak te. Bay. ay pagati-ati bila magulang ka na ay. Ate-ate ka dai. Magulang ka na. 28 pa may dana.
tiod ko na bata pa siya. Pariya rin yung anti-ay, di city pa ko. Ini lang ti. Ya. Ay, Kuya, bitaw no? Ipasa na yung requirements day kay. baluno na to suba. Dirito ka magpalitan. Isa kawa nga edible. Asa mang sartaron? Isa kawang idibol. Ha? Isa kawang idibol. Kakaway di ba? Kaya ikaw mong iprito, chef. Ay, ano po? Ala dyan ba? Nada ka matay ka rin. Ipakaong princess. Oo. Ala din. Patay. Kana 5? Ama. Oh, 5. Ano pa? Tundan na niya. Benching ko lang nakapablo. Malati barato na kay saging no daari ay. Barato na sa day kay Kini promo. tag 20 Nasa ko ra. motor Hala, ako. sip, ikaw sip. Hala, Ayan samot na, ako. tundan akong ganahan sip. Uy, Hala. Una na ako, ako matindira rin. Sa mo Ano? barato pag samot. Promogbo man eh. Mantag madawat kung tindira oy kay tag 10 lang tang kilo ang sipi ani. Busok O mo kayo. parawan, lakatan na o. Nya, barato kayo. Lalakatan o. O lakatan. Pila man na day? Tag 60 kilo sa malabi na. O nya, kanang o. 55 pag ako makabaligan ni tag 15 na lang. Sweet Fernan. Yeah, sweet Fernan. Kita mo tilaw sa ilang kuan. Nailuto nga ba ulit? Pwede ko mutilaw. Pwede. Day, nami. Pareho ko day. Day. Oh, nanangani oh. Day. Mamani sila. Diyan po nila kuan. Ay kanin. La. Puti, ilo. Oh, tarit sa tabok eh. At ora dito kan diro dire. Na araw na dire. Unsa lang po ni Day katami. Yung dagan. Kaya ako bayong si. Abay dit day. Kala sige ti. Ay pre kulor nimo day ba? Dalit day ba? Day. Kaya be pwede ko igot-igot ng call. Dito pa kaya ko. Pangluto mo. Ito ligo sa kaya ang mulay bayad. Sayo ta kadaka tingwa day. Day. Tingwa Ay, kayo. ay. 1% ay kabalaka. Pantay kaon niya ha. Maigo gas kong taler. Nakaigo ba? Yeah! Tuwad. Mungguan. Klaro. Nakaigo pa yung day. Kainin mo. Open na day. Open isa. Tag isa. Ani? Ay tag 20 tilo po ni nagduhate. Pagwag tayong baka init magka. 100 ko na ng violet. Init day, init. Init day, day. Daloy kan tindira day wala na namin katong. Marami. Wala ka sweet bird. Lamit. Ito nga. Mane. Diri ko be kay my favorite Dorian. Tintang kilo. Timbangan na day. Kana timbangan na. Timbangan. Ang problema po kabalo nimo timbang. Bro. Sige, challenge ito ni be. Ah, kana. Sige, diri ka day. Oh. Gidaw. Sige, ara. Oh, timbanga. Nya pila? Kana. Sige. Siya? Oh. Aboy. Pila. Isa ka kilo og 1/4. 1/4. Kay 1/4. One half man na. Pariyar be duduol man pud naos. Ako day. Anda. Si Prende pa uwi padukado pa ng dunia di mo kaon man. Mawili pud inaong ug mamatay. Di man gulo. Ay day gina. Ang bayad Ang mga babae mangihi. Tara. mangilingi pa. Na, anak. Pero si friendship mangihi. Ang si Prende mangi manag, pero pampayan pagtubo.